Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Kumusta na kamong tanan diha, mga ka-listeners? O karon sa sumpay ning sugilanon, ikaw akong unungan, part 11. Please subscribe. This is Lex Fino Vlog. Kamu may nakasaan ako? Unya mi anhi ka aron pagsudyan ako? Huwata nga ato ta mag-abot sa korte. Pagbuminaw sa Lex Fino Vlog. Kwarta mo'y importante nimo. Pero kinabuhi sa kong amahan ang importante na ko, Alma. Kung unsay mahitabo ni Papa, bayran ni nimog mahal. Ayaw ko kadlo ka, Jack, ha? Imo ba ginisa? Gihangyon ako imong amahan nga lugwayan ko ang akong pasensya sa inyong utang. Kung dili ka magsamok-samok nako. Pero wag gyud ka maminaw. Ay, gipulaan ako, Jack. Busa sa korte na lang ta mag-abot. Ha! Wa ko madlok! Oh, wa man ka mahadlok? Nganong mi ani pa mangyud ka aron manghulga? Ha, wa ko mahadlok sa imong hulga, Jack. O gipadayon gyud nako ang akong pagkiha ninyo aron embargohon ang inyong kompanya. Huwag ka mahadlok sa hulga ni Jack. Nganong mahadlok man ko? Ni anak ko ang tanang kaligunan. Aron maembargo na ko ang inang kompanya. Tuas sa ospital ang gamahan ni Jack. May konsensya gihapon ko, love. Kung doon na kay konsensya, ayaw ipadayon ang imong kiha. Kung dili ko ipadayon, magsige lang gyapog samok si Jack diha nimo. O sa may imong kahadlukan, nga dili man kumupatol sa iyang kabuang. Ang iyang pagbira-bira ni mama nimo. Love, magkamaong muli kay si Mama. Kaluya ang amahan ni Jack na tuwa sa ospital. Bisag ka na nalay imo na ako nauna. Love, kung dili na ko ipadayon ang pagkiha nila, magsalig si Jack. Unya na ati man na ang kiha, kung makagawas na ang amahan ni Jack gikan sa ospital. Love, bisag ka nalay imong iparato na ako. Naguna-una ka din ni Jack? Nga magunahon na ako ko ni Jack. Kung may hangyo man ko nimo, kana tungod sa iyang amahan nga tuwa sa ospital. Dili na ko manghilabot. Tingali mag-away lang ta. Okay. Ay lang ko bihay. Sige. Dili ko ipadayon ang pagkiha tungod nimo. Dili tungod na ako. Kung dili tungod sa amahan ni Jack na tuwa sa ospital. Okay. Stand corrected. Dili ko una ipadayon ang kiha. Tungod kay tuwa pa sa ospital ang amahan ni Jack. Din ka man gikan. Akong gisong sa Alma. Usa. Nasuod ka ko din sa ospital. Tungod siyang paghulga ni mo nga ikiha og embarguhon ng atong kompanya. Ay, Jack. Pa, naningkamot kog bayo nga mabarug kog balik ang atong kompanya. Unya, sayon-sayonon ka lang niya hulga. Jack. Dako tag-utang nila. Ang egali kang magpasalamat ni Alma nga iya patanggyatag kigayon. Ayaw na lang lagi pagsamok-samok pag-adto sa ila. Kinahanglang labanan ko sa mga kong pagbati, pa. Pero Jack, ang babae nga gusto mong angkunon, giangkon na ni Alma. Utang buot lang, anak. Pangita lalaglaing babae nga mataganaan mo niya anang imo pagbati. Muram sa wa mahigugma, oy. Tulod ko lahigugmasag ko sa imong inahan. Pero, malagsama ang among gibati ni Mama. Mama ni mo. Kala sinubi nga gusto mong pag-amatyan. Andam sa ka nang magpakamatay o ba ni mo, ha? Nakauna lang si Alma niya. Kung may sapit si Alma.
Jack, di ba doon na ka may kisaan ako? O andam sa kumusuporta sa maumog saan. Pabaro ka ulag balik ang atong kupaliha. Si Tulo na to at tanantang utang nila ni Alma. O inig abot ni Alang higayuna, di na kumupugong nimo. Ayaw lang ula sa pagkakarod. Please, Jack. Unsay nahitabo? Nganong nag-wild si Jack? Tuwa ko doon sa ospital ang iyang amahan. Kiatake. Unsa? Giatake? Nga naman? Naglagot si Alma sa gibuhat ni Jack diya nimo. Hinungdan, ngayang gitawag ang amahan ni Jack. O gipahibaw nga mag-abot na sila sa korte. Ginoo ko. Giatake ang iyang amahan. Tuwa ron sa ospital. Unyawa ni mo hangyo si Alma. Nga dili lang ipadayon ang iyang kiha. Tuwa nagod sa ospital ang amahan ni Jack. Nahangyo gid nako, ma. Ay, kahit masag kudugon ni si Jack. Saon. Nahigugma man ni mo. Dili siya lalaki nga iilis ko kang Alma, ma. Nobe. Mayuna-huna ka di ay pag-ilis ni Alma? Mayong pagbuminaw sa Lex Pino Ambot lang, Vlog. ma. Pero, sa ako nang gikaingon, dili si Jack ang akong gipangandoy nga ikauban ko sa tibuok kong kinabuhi. Aw, hinoon. Wa masad ko'y gustoan ng Jack. Barumbado, burokinto. Dili sabjit siya mo igipitik sa akong kasing-kasing. Nga Nobe. May lalaki na ba di ay nga nakapapitik sa imong kasing-kasing? Ma, Tugani ko, anak. Usa ba ka lalaki ang nakaingon? Nganong usahaywa ka sa imong kaugalingon? Ha? Tugani ko, nak. doon na, ma. Kinsa siya, Nobe? Kaila ba siya ni Alma? Wa makaila si Alma. Nakaanhin na siya sa ato? Wa. Di man di siya ni mo makita. Una ko isay-say ni mo ang nahitabo, ma. Sa ari ko, nga ihatag mo na ako ang imong pagsabot. Nga unta, dili ko nimo kundinahon. Dili pang imarauton. Anak ko ikaw, Nobe. Og dili ko usab mahimong hikalimtan nga gisakripisyo mo ang imong kalipay tungod nako. Busa, dili mahitabo nga kundinahon ko ang imong gibuhat. Nga panghimarauton ko ikaw. Isaad ko nimo. Ihatag ko nimo ang tanan akong pagsapot. Ma, Nobe, anak. ang lalaki nga nagapakutaw ron sa akong huna-huna. Mawang amahan ning akong gisabag. Sperm donor man kaha siya. Imo di ay siyang nakita? Dili siya usa ka sperm donor, ma. Unsa? Imong uyab? Dili sab. Pero ngano nakaila ka man sa sperm donor? Tugod kay kaming duha mo ay naghimo nining kamay kinabuhi nga niya sa akong sabakan. Unsa? Usa siya kamentek. Og nakita mi duha sa klinik nga gidaan ni Alma nako. Nakakita ba sab si Alma niya? Wa, kami lang duha mo ay nakasulti. Nobe, gitugyan mo dayon ang imong kaputli ni adtong tawhana. Mapaminawa ko, ma. Haron imong masabtan ang panghitabo. Nakaila siya nimo? Ambot lang. Basta, mauray iyang gisulti na ako nga naluoy siya na ako. Nga kon musugod ko, buhato na mo sa natural nga pamaagi ang akong pagmapdos.
Og ang bayad sa sperm donor og sa doktor, ari na nako. Unsa? Naani mo ang 5 milyones? Di anak ko, ma. Kinuo ko, Nobi. Nakikromansa ka sa maong lalaki nga. Wa ko'y feelings niya. Wa sab siya feelings nako. Ang bugtong ra gid niya rason nga nung amot o napuhat. Kinaluoy siya nako. Nga kun makuha ko na ang 5 million pesos, ako ning ideposito sa akungan. Kaya ako ra kuno ni magamit sa umaabot na akong pagpakabuhi. Unsa? Ug na-deposito ko na ang kwarta, ma. Sa akong account. Sa sekreto na akong account. Nobi, anak. Nakahimo ka sa pagluib ni Alma. Mao nga hinungdan, ma. Ngawa ka dayon ako tugaan kitingalig. Imo kong kasilagan. Imo kong panghimarauton. Dili ko ka na mahimo, anak. Wa ko'y kaisog mo tulisok ni mo. Tungod kay nahibaw ko sa dakong sakripisyo nga imong gibuhat. Nahibaw ko. Wa ka gigugma kang Alma. Napugos ka lang pagpakig-uban niya tungod sa akong sakit. Tungod kay mahal kay ka na ako, ma. Dili ko makatugot nga mawa ka sa akong kinabuhi. Nobi, anak. Matod niya. Kinaalang nga ipuson ko ang kwarta. Panagana nga makakitaglain si Alma kay usaman katumboy. Ma, may kaugalingon akong kwarta. Anak. Anak, tingali bayag. Pangwartahon ka atong tawana. Wa naman kani siya magpakita na ako, ma. Ayaw lang gid pagkumpiyansa. Ngano nakahimo ka man sa pagpakikita ni atong tawana? Maunong panahon na nga milarga si Alma sa gawas kay gipaapas sa iyang amahan. Daghan di ay kugwa masayri sa nahitabo ron sa imong kinabuhi, anak. Sino ako, ma? Hay naman karon ng tawana. Wala ko masayon, ma. Nobi, kinahanglan mangandam ka. Mayong Unsabay ako pagpaminaw sa pangandaman. Lex Pino Vlog. Nga kun manganak ka, mukalit pagpakita nimo ang maong lalaki. Unya ko haon ang bata. Manakasiguro ko, dili na niya buhaton. Wagot siya mahigugman ako. Huwag dili siya interesado na ako. Imura ka ng pagtuo. Ma, Kung siya wa mahigugman nimo. Ikaw, wa ka tugki bisag gamay lang nga pagbati ngadto niya. ma. Nganong dili ka mo diritsog tubag? May pitik na ang imong kasing-kasing ni atong tawana. Nagpangita na ko niya, ma. Rupi, Nagpangita na ko sa iyang mga bukton. Sa iyang mga ngabil. O ang romansa nga wa ko matagamtami uban ni Alma. naigugma ka sa amahan sa imong anak. Sa, mama. Kun mahigugma ko. Anak, labaw kang mag-antos ning higayon na. Wa man ka mahigugman nimo ang maong lalaki. Ayaw na paghuna-huna niya. Patya na siya sa imong kasing-kasing. Mag-antos ka lang, Nobi. O ako, nagtuo ka ba nga dili ko sakitan? Matagigayon nga makita ko ikaw nga magila. Ha? Amin ako.
dili ko madutlan naman sa nahitabo ng mundo. Pero ma, nagpangita na ko kinuon sa iyang mga ngabil. Sa iyang mga tigso nga bukton nga migakos na ko. Mama, napasa ako ni Alma. Nak, ayaw na paghila. Yun na paghilak. Tingaling maapektuhan ang bata. Pero nakasa ako ni Alma. Dili yun ni mo ba na si Alma? Busawa kay sa niya. Pero gipaimuslan ko pag deposito ang iyang kwarta, ma. Ako mo ay sadaan ining tanan. Kunwa pa ka tingali ko mangitag apo. Dili mo makahuna-huna si Alma sa pagpangitag sperm donor. Kung dili mahitabo nga makabayad si Alma og dakong kantidad. Ayaw mahayay mo kaugalingon, ma. Wa ko mahayay nga si Ronel mao'y nahimong amahan ini nga ako tarong kimabdos. Tinuod gid nga di ako sa ospital. Nakalitan ko siya magibahat na ako, Alma. O sa dihang nagkatubangay mi ni Jack, o ako makapugong sa ko kakalingon. Dili pa ko andam nga mawa na ko ang among kumpanya. Muna lang ni ang butong kabilin sa among paningkamot sa namatay kong asawa. Ayaw ka bala ka. Mihangyo sinubi na ko ang hatagan kapag lain ni gayon. Tinuod ba, Alma? Mahimong gisabot ko ang imo karong kahimtang. Pero sa sunod di kayo nga magsamok-samok pagit si Jack sa amo. Labi na gyud kun iyang pasakitan ang inahan ni Nobby. Wa na higayon nga ihatag ko ninyo. Salamat kayo, Alma. Daghan kay salamat sa imong pagsabot sa akong kahimtang. Pero ayaw gyud sabta nga nahadlo ko sulga ni Jack nga kun mamatay ka. Iya kong pabayron sa imong kinabuhi. Alma. Bisa gamay. Wa ko mahadlok sa bahay ni Jack. Ay, kabala ka. Bahala nagdi maminaw si Jack ako. Ako lagi hapo siya pasapton nga nagsamok-samok siya sa inyo. Ug salamat sa imong pagbisita na ko dito sa ospital. Ayaw pagtuong mianhi ko aron pagbisita nimo. Mianhi kog toyo aron magtan-aw sa imong kahimtang. Kung tinuod bagid nga himatyon ka. Alma. Grabe mo bahad si Jack, no? Nagtuo tingali siya ang konsensya ko. Mahimong dili ko na palihukon sa akong abogado ang pagkihan ninyo. Pero tagalan ta mo. Alma. Ayaw ka bala ka sa ko'y tagal ninyo. Makalihok pa mo aron makabangon gyud. Usa ka tuig ang ihatag na kong tagal ninyo. Og human sa usa ka tuig, nya di pagyapon ninyo mabayaran ang inyong utang. Dili na ko matandog unsa pay mahitabo nimo. Unsaon ko magha sa pagpahimang no si Jack nga dili sa kusakitan sa iyang pagsukol ako. Oh, hala. Nibagting ako cellphone. Ay, si boss launtan nida. Wala. Si boss yun nawag. Boss. Doon ako ininod nga. Ibalita ni mo, boss. Unsa ka na, Chooks? Amiga na mi si Nobby ug ang iyang inahan. Kinood ba, Chukoy? Pero ganun na itabo na. Ano naman ko ni boss? Nagpa-hero-hero ko, boss. Kanimong driver, boss, nagpa-hero-hero. Pero, mo jud boss, kurog akong tuhod. Ano lagi ni boss? Niarte mo gud ka tong maldito, boss. Laliman ka, iyang gigunita ng tiguang niya, gibira-bira niya. Ay lagot kay ko eh. Kay naluoy ko sa tiguang. Unang, nangisog yung kugduol niya. Akong gilabanan ng tiguang. Good job, Chukoy. Perte laging sukuas, maldito, boss. Pero dali noon siyang mibiya. Walang gaya siya kibaw ang maldito nga perte na kong kuruga. Pero ganun gikailaman ni Mas Nobby? Ay, miduol man siya o nagsusik o sinetabo. Muto nga, gitukanan sa tiguang o katudeng akong gilabanan, inahanda ito ni Nobby. Nagkaso din noon ng taling. Taling? Mo manay pa nga sa inani Nobby, boss. Bisag palayan o padulan, boss, no? Guwapa man din si Nobby, boss. Mautingaling na ibog ang Nobby, no?
nalipay kong nagkahigala mo sa inahan ni Nobi, Chooks. Mahimo ka nang makabisita sa ilang bay, ha? Ambot lang ka, boss. Pero akong suwayan, boss. Aron magkasuod yung duha si Nobi. O kung magkasuod gani mo ni Nobi, ayaw gid pag-isgot ako, ha? Aha. Ayaw isgoting ako ngan. Nga naman, boss. Unsa man yun inyong sikreto? Hello, boss? Boss? Ay, askang di malasa. Gipaw nga sa ni boss yung cellphone na. Ngano makani kong amo, no? Di siya gusto nga maghisgod ko niya nga ito ni Nobi. Si Nobi, nakaila ka siya sa kong amo? Ako lang nang tumano ng gisugo ni boss na ko Nga kung magsulti, Miss Nobi, di na ko siya isgutan. Pero, nakaila ka si Nobi sa akong boss? Mianhis, Alma? Iya kong iduaw. Miduaw siya o iya kang gitanaw kung himat yun kabagyod? Jack, Glagot ka pa. Ug ako gid siyang gisong sa ila. Ako siyang gibaharan nga kung may dautang mahitabo nimo. Ako siyang pabayron. dagto ka ba nga mahadlok si Alma? Aw, bahala nagdi siya mahadlok. Basta kay ako siyang gibaharan. Tagi unak kalinaw si Alma. Di ba nagsabot naman ta? Nga palambuon mo na ang atong kumpanya. Una mo ipamukot sa imong kumangat to ni Nube. Di na ko ato bangon ni Nube kung muadto ko sa ila. Tumana una ang imong obligasyon sa atong kumpanya. Obligasyon? Ako na hinong obligasyon ang pagpalambo sa atong kumpanya pa? Maura na higayon nga ipakita mo sa binuhat nga imong gigugma nga makamaukang bubarog sa mga kaakuhan nga kalipundas magsim kinabuhi. Pero di siya mahadlok nga makikuban mo. Nga mutuog yun siya nga masantigan ka bisag unsay unos nga moabot sa inyong kinabuhi. Unsa? Jack, ako paghihapon lang ako pagtuo. Nga mamahimo kang responsable nga padre ni pamilya. Ayaw ko ilara pa. Anak ko ikaw. Busa na kailala kay kuli mo. Nahibaw ko. Dili ka yun tinud-anay nga burkinto. Ang imong kaisog, imo lalagi pakita aron di ka madaog-daog sa uban. Pero ingnon ko ikaw. Nga dili sa minalitong paagi aron mulhod ang mga tao ug buila sa imong kaisog. Di na kumutuon ni mo. Di pa uwahe ang tanan. Buabot na nimo ang imong kalapusan, ang imong kadaugan. Pinaagi sa pagrespeto sa imong isig katao. Tuhui ko, Jack. Ma? Anak, ngano? Nakita di ka nga na kinuktok. Ang ako bang kitugan ni mo, maoy, nagpapasamok sa imong una-una. Nagmahay ko, nak. Nganong sa atong kapobre. Ako pa gihatagan ng sakit nga mahimo kung ikamatay. Ma. Naay mga dato diha. Nganon dili man sila mo igipaantos. Kita man hinoon nga kung dili makatrabaho, dili makakaon. Ma, ayaw ko padung ka, anak. Mahal ka, ayaw ka na ako. Busa-buhaton ko ang tanan aron magpabilin ka o panako. O tingali, gituyo sa kahigayunan nga ikatagbo ko si Alma. Kay siya mo ay mudukang sa imong pagpakabuhi ni ining kalibutan. Pero ikaw mo inagantos. Kaya ni nako, ma. Ang dili na ko kaya nga mawa ka sa akong kinabuhi. May pagwanalagan ako tugani sa tinuod. Mahiubosan ko nimo. Kunwa ko nimo tugani. Sige. Dili na ko muhilak. Ma. Di na maghisgot pag mga sakit sa atong kinabuhi, anak. Inahan ka ginako, ma. Ug wagi ko magmahay. Nga gisalikway ko ang matuod kong kalipay. Aron lang madugtungan ng imong pagpakiguban ako ni kalibutan, ma. Basta, ayaw ba yung gitugaan ni si Alma sa atong sikreto, ha? Ipanumpa ko ka na, anak. Magpabili ng tinaguan, samtang buhi pa ko. Mama, uy. Dili lagi ka mawa sa among kinabuhi. Among kinabuhi? Kinabuhi ko na mo sa imong apo. Dili ba gusto ko man kayo makakita sa imong apo? Ni ana pa. Ni ana sa akong sabakan ng imong kipangandoy nga apo.
Maayong Tuod. pagminaw sa Lex Makita ko na ang akong apo. May apo na gyud ko. Unsa kay may tabo no kun mo anhi ang amahan sa imo karong gimaptos. Ayaw pagunahon na anak ma, kay dili na mahitabo. Wa siya may kukman ako. Basta imposible nga nangandoy sab siya sa kitisok niyang bini sa akong sabakan. Wa siya may kukman ako, ug iyan ang kibalik-balik sa pagpahinumdum nako. Oh, hala, si Nang Taling man ang migawa sa tiyanggihan. Akong duulong, be. Nang Taling! Oy, ala. Nganong ni amang ka, Chukoy? Nainundong pa day ka na ako, Nang? Unsa? O, adyo day ka malimot sa kong panganang? Ay, kana di ay ang imong gipasabot. Ay nganong kalimtan ko man ang milaban ako. Oo, de, no? Nang, asa man ka, Nang? Ang mupauli na ko, Chukoy. Nakapalit na ko sa gikinahanglan ni Nobe. Ha? Kay nausam day si Nubi na. Nasakit siya? Uy, simba ko ka diha, Chukoy. Wa may sakit ang akong anak in taon, oy. Amo ba? Kay pulos mong good prutas na imong ipamalit ko, Nang. Ay, mauman gud ni kinahanglan sa mga mabdos. Mabdos? Si Nubi? Mabdos? Ako, sige, Chukoy. Muuli na ko, ha? Nang, yato na ka, Nang. At tingalig, masugatan sa to ni mga tumbalito ba? O gawas pa, marabag, bugat na yung gidana. Ay, musakay naman kong ibahik, Chukoy. Ay, nga nung mag-e-bike man ka, Nang. Naman ko'y sakyanan. Dali na. Kuhaan ka ning Chukoy. Ayo lagi kay. Kog, ibo magka kong giisip nga imo higala. Hinoon. Dali na, good. Sakyan na dali, Nang. Aron imong malikayan ka tong maldito. Dali na, Nang Taling. Nak! Oy, nganong imo mang kauban si Chukoy, ma? Ay, nakita mi dito sa tiyanggihan. O, wagid mo biya kung wa ko mo sakay sa iyang auto. Nadlok manggod siya nga tingalig ako masugatan ang maldito. Si Jack ba? Oy, Jack na ang pangalan itong maldito? O, Chukoy, salamat kaayo ha sa imong pagkunawa na ni Mama. Adi lang ko gusto gud nga daog-daog ko ng mga tiguang. Grabe sad ni mong makabundakan ng tiguang. Oy, Chukoy. Hala. Wa man day ka mo angko na nga tiguang na kanak. Moangkon ko dong, oy. Pero ligon pa manggod ko para buyag. Wa pa man ko magkango-kango. Unsa ba ni, oy? Ngano bang dili man ko managanang mo komedya ni mo, Chukoy? Birds of the same feather, flock together nang. Unsa? May buot masab ko maminaw ninyo, eh. Amo ba? Ganahan day ka nga makikatubang nako. Ako muna. Ani lang ko puyo sa inyo. Oy, unsa? Anhi ka po yun din. Joke. Ganahan ba yasab ko makigatubang ni mo, Chukoy? O kung ni Aka, nakasiguro ko, dili na gyud magsamok-samok si Jack. Abito, no? Hadlok man tong maldito nako. Ay, kanang maglisod mi sa pagpapuyo ni mo din ni Chukoy. Dili baya kami maugit tag iya ining bayan. Bitaw di ay, Chukoy. Ha? Kay kinsam na ning bay, Nubi? Kang Alma. O, Alma? Kinsam na siya? Ang tumboy na kong kalipin, Chukoy. Nobe. Nganong mauwaw pa man ta ni Chukoy, ma. Makasabot ra na siya sa atong kahimtang. Mao. Wa di mo angay kabalakan ako. Ako'y tao nga, dali na kayong makasabot sa mga sitwasyon nga ingon ini. Salamat kaayo, Chukoy. Doon na lang ko ihangyo ni mo, Chukoy. Unsa man Nubi? Kung naagani si Alma, ayaw lang pamugos og sudi niya. Don't you worry, Nubi. Sa ako nang gikaingon ninyo, humok na kay ko makasabot, oy. Wa di mo angay kabalakan ako. Animal ba ini, ay? Nga nung di ba ko parihas sa uban,
nga libreng mahigugma. Obligasyon ko rin ako ang pagpalambo sa mong negosyo. Litse magani. Obligasyon? Ako good? Nganong awahi man sa nakong na matud-an sinubi. Nga sinubi giday ang gipitik sa akong kasing-kasing. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino Vlog. Nagpakabuangin ko itong tumboy. Saon? Nagtuob ko. Nga kung ako siyang makuha, madato sa ko. Parihas niya. Gaba ang tingali ni nahitabo na ko. Gaba. Gaba na ninako. Gaba! Mabdo si Nobi? Kisa may nakapamabdos niya. Katutumboy? Jesus. Kilatan silang doa kung si Alma mo ay nakapamabdo si Nobi. Oh, wala. Ang akong cellphone. Uy, si boss. Ay, boss, salamat nga nawag ka, boss. Kumusta ang imong misyon, Chooks? Ay, boss, doon na ko'y balita niyo, boss. Nga, ambot ko, malipay ba ka o muhila kas kagool? Unsa man na, Chooks? Ane, boss, si Nobi, boss ba? Oh, nga naman si Nobi, ha? Doon ay nito mo niya? Sulti dahin ko. Sumili na po ni Nobi, ha? Koan kining ambot lang ka, boss, kung angay baka no kuning isulti ni mo. Ay, buanga. Nakalitan sa kubos ba? Ano lagi? Unsa lagi nitabo ni Nobi? Ha? Unsa man? Nasakit ba siya? Sulti na, Chooks. Unsa ba? Ay, kining makadawat ka kaini, boss. Unsa lagi na? Boss, si Nobi ba? Mabdos? Unsa? Muna, boss. Mabdos siya. Oh, di gani kong katuo. Pero, ang inahan mismo ni Nobi, ang mitugan nga, mabdos si Nobi. Mabdos siya, boss. Nalipay kay ko, Chooks. Abi no, kauli-o na gaya ko. Ha? Oo, unsa to, boss? Nalipay ka nga, mabdos si Nobi. Sobrang gibatin ako kalipay, Chooks. Kinahanglan kada adlaw ka nga muadto niya. Dagi siya presko nga mga prutas. Ingumnan, first milk, okay? Ala, boss. Ikaw ang nakapamabdo si Nobi? Tsukoy mahimo ba? Ay pagdagan di pangutana. Basta tumanang akong gisulti nimo, okay? Kuan, boss, unsa may ipalit na ko, boss, nga ang imong gipadaan akong sweldo, ako masang napada sa amo? Anda na ka, Chooks. Ay kabalakan niya na. Aron mo imong ipalit sa gusto kong ihatag mo kang Nobi. Pero ayugod siya sultiha. Nga ako may nagatag, okay? Basta, ay gitog anis, Nobi. Unyag mo tanag din ko kwarta nga, gipalit sa imong sugon ako. Ang kunagot nga imo. Ay nalang lagi pagsupak lagi. Naibaw ka ba, Chooks? Gusto na kong balik diya. Aron makita ang pagmabdos ni Nobi. Boss kining, uyab ni mo si Nobi? Hello, boss. Boss, uyab ba ni mo si Nobi? Giputol minong boss ang cellphone, oy. Paitan ni ko amo, oy. Ngano man ka ni siya, no? Ay. Magpaabot lang ko sa kwarta nga iyang ipadawi. Uy, daghan na ko din yung mga prutas. Gipalit na ni Mama para kuno na sa mga mabdos. Para sa mga mabdos? Di ko makakauni ni. Gusto ka? Be, panitan ako ang kapayas nga nindot kaayo pagkahinog. Ako nalihiwa sa kapayas. Mukhaon maka ka. Basay kay mo hiwa. Dili day na panitan. Hinog gani, dili na kinahanglang panitan. Hiwaon aron dili mga bungkag. May pagka. Bisag
milyonarya na, pero magkamaong muhiwa o kapayas. Nanasag ka, ana. Ay, kadita ka maghiwa ko. Unya, di ka mahadlok mo kao, di ba na ako? Ha? Nga madlok man ko? Ingon nila, basta mukaon ka kauban sa Mapdos, magduka kag sige. Binuang mo na. Kadiyot, ako nahiwa o na kapayas. Jack. Uy. Giyan ako. Nauli ako. May gawas ka nagigan sa ospital ba? Matod sa doktor, mahimo naman kuno kumugawas. Gipadali ko ang paghikay sa bills oy. Tingalig madak-an unya tas pagbayad. Sorry man, nakatugo. Nagubog-hubog ka na sad. Ano gugunaw na pa? Sorry nga, wa ko ikaw makuha sa ospital. Ano, wapsa ka manawag? Nalawag ko, oy. Waman siya'y mutubag. Naadlok sa ko nga mapunan paglaing adlaw ng bayranan sa ospital. O, itong ako nalay may gawas. Sige, pahuay na. Okay, ikaw sad, padayon sa pagpahuay diya. Kung mahimo at imanao na ang opisina, ha? Ayaw ka balaka niya na pa. Ugma, ako may mo report sa opisina. Ako maning obligasyon. Jack. Hain man si Alma. Tuwa sa mong kwarto, ma. Di lang ni mo tog-anan siya nga gipasak ka na to dinis Chukoy. Mausam niya akong gihuna-huna, ma. Dili ko gusto nga laing tao mo ay makasulti ni Alma nga doon na tigipasa ka din nga lalaki. Ako rabang natug-anan si Chukoy na Mayong na pagbuminaw mapdos sa ka. Lex Pino Vlog. Huwag siya mahibong anong mapdos ko? Natumboy may akong gikalipin? Oo, amang sad siya mangutana. Ay, buha nga bitaw. Nagbasol bitaw ko nga nung akong nasultihan adto si Chukoy. Sagdi na lang. Huwag siya mangutana nga magkapamandos ba di ay ang usa ka tumboy? Ay, wa man sabnak. Daghan ako gitago ni Alma. Busa, ang pagpasaka nato ni Chukoy, kinahanglan nga ipahibaw nato niya. Muuban ka? Asa? Sa Australia? Uy, kalayo gud aron. Mag-usama ka dito. May kompanya nga makig-merge sa mong kompanya. O ako may paadtoon ni Papa aron makigsabot. Ikaw na lang, love. Tingali dili kaya sa akong kondisyon. Kadali raman ka dito. Dili pa ko makasiguro, love, kung madali ba ang among panagsabot dito. Ikaw na lang dito. Di sab na ko may mo biyaan si Mama. Hapit na ra ba ang iyang chemo session? Mausad lagi. May isulti da ko nimo. Hinaot nga dili ka masuko namo ni Mama. Ngano? Nainumdum ka ni atong Chukoy, no? Kato ka ning milaban ni Mama kay gibira-bira si Mama ni Jack? Oh, unsa man ang mahitungod atong Chukoy? Amo siya gipasaka din ni Mama. Nagpasaka mo laki dinis ato? Nasuko ka? Wa ko makailan niya. Tingaling magdasya gubot sa to pagpuyo din Gusto ko siya makita og maila-ila. Mas maayo sab yun nga imo siya makita og maila-ila. Hinuon, di masab siya perming mo ani. Hinoon. Nalipay man sa ko nga milaban siyang mama. Pero mas ganahan kong ako siya makita og maila-ila yun. Kinahanglan gyud. Kay dili may gusto nga doon na kay ikasudya namo. Pero nakasiguro ko nga malingaw ka sab nga makigsulti ni Chukoy. Sakita sa kong uoy. Nagbata ka lang di ay. Sakit yung uo pa. Ay, daghan ka magnainom gabi. Di una ko rin mo adto sa office, Jack. Di mo na ba daw gisultihan, anak? Ako lang mo adto sa office. Sige, anak. Upang hinaot ko nga may dugang pang investors nga magkasuod. Ako maganing obligasyon pa. Di, obligasyon.
Sorry. Higupan ng kape, Mintras init pa. Mainang mainita ng imong tiyan. Kinahanglang maangkon kagad ang bugtong binuhat. Nga maoy makapadaman nako sa akong pagkatuwa. Gusto sa kong malipay ka, anak. Pero ikaw ra gyud na makatabang aron matuman mong imong tinguha. Sa Lex Pino Vlog. Jack. Maligo na ko. Kaya mo ko sa opisina. Mangita pa kong mailad na kong investors. Jack. Imo na din gisultihan si Alma bahay ni Chukoy. Human na, ma. Nanunya awa siya masuko. Oo man. Pero gusto siya makakita og maila-ila si Chukoy. Kinahanglan sad gyud na anak. Nakalit sad gyud to sa akong babaoy nga mabdos ka. Wala problema, ma. Masayra naman gyud sa mga tao ba? Inigdako na sa akong tiyan. Wa manguta na si Chukoy, ma. Kisay amahan sa akong gimabdos. Wa man sab. Kinsa man gyud ka na si Chukoy. Gisudla na baka ni boss ang akong ATM, no? Sulom na ko ron. Ingon siya, iyasag kong padadaan aron palitan og presko nga prutas si Nobi. Anong nalipay man siya no nga mabdo si Nobi? Hay, libog sa mut ang kuta sa kong unahuna ni akong boss na. Hay. Oy, itanaw lang ko aning ATM kon napadadaan na ba ko ni Ronel? Ma'am, ma'am. Aron saad kaning matanaw sad na ako nga ako ATM. Ngano man, magdungan din na siya padana to? Onsa man, doon na ba'y trabaho si Ronel sa Boston? Doon na tingali, ma'am. Ngano iya man tang padadaan? Hain ng ATM mo, ma'am. Ay, ayay, nalimot mo kong daoy. Tiguang na yung star sa ma'am da. Unsa? Alam, ma'am, masuko. Unsa tiguang, ha? Masuko, manuang ka yung kagtiguang. Klaro naman nga, kunot na si mo agtaw, klaro kayo? Paghilaw! Ay, sorry. Sorry kung nabundak na ko, mama. Dinhi kaon na, kay kuhaon ako ang ako ATM. Nasudlan gani Chukoy, ipalihog lang sa kong pamalit sa akong maintenance, ha? Way problema, ma'am. Ala, ang akong boss. Boss! May gipadaan akong kwarta diya, ha? Para ipalit ni mo mga preskong prutas kang Nobi. Ikaw man, first milk, okay? Kuan, boss, ang para dahing Nobi mong gipada, boss? Ang kuan de, boss? Ang ako dahing sweldo, boss? O ang kang mama ni mo? Giusa na nakong pada, jokes. Usay kagaol diya. Kaoba nang imong sweldo o para sa maintenance si mama. Mo ba? Salamat kay boss. Unsa man de, boss, doon na kay trabaho diya, boss? Samtang nag-schooling ko diri, jokes, may madawat ming allowance. O arong mapunan ko nga akong tinigom, doon na sa ko'y sideline diri. Mas dako nga akong madawat sa akong sideline. Mao ba, boss? Nindot diya, boss. Anhalan sa ko diya, boss, we. Dihar ka. Boy at timanang nga akong gisugo ni mo, bahay ni Nobi. Boss, kining, boss. Doon na, nganong, kuan, boss ba? Nganong concern man kay kang Nobi, boss? Unsa man, boss, ha? Ikay nakapamabdos niya? Naya nagtingog ni mo diyo, unsa man ka? Tingin madunggan kang mama. Ikaw ba lagi nagkapamabdos si Nobi? Boss, tubaga ka ba? Ay, gi-open dayon niyang linya eh. Unsa to akong nadunggan, Chukoy? Ang asa to, ma'am? Unsa to akong nadungog? Mabdos si Nobi? Og si Ronel mo ay nakapamabdos? Tugan ha, Chukoy? Unsa to yung pangutana, ma'am? Mabdos ba si Nobi? Obi to, no? Ma'am, mabdos si Nobi. Katubag ito nga, gipabantayan ni boss na ako dito sa klinika. Kanong imo magipangutan na si Ronel kung siya ba'y nakapamabdos ni Nobi? Hindi ako katawi, Chukoy. Wabi ako malipay sa akong nadungog. Ako, kuhan ba, may binuang naman to namang duha sa akong boss, mamoy. Dili ba ka ba magbinuang si Ronel? Kung kamong duha mo mag-atubang ngay, ma'am. Di nyo siya magbinuang ni mo, kay inahan ko ka niya. Gug siya ni mo. Pero ako kay driver man lang ko, mong kusugin na magbinuang, ma'am. Unsa maginas, Nobi? Babae na o itoy? Ay, babae nga itoy, ma'am. Maodyo na yung labing tinuod, ma'am. Di ara kong ATM, Niya, ma'am. Ato na ko, ma'am. Palitan lang ka sa maintenance si mga tambal. Kay ingon man si boss nga naghug na kuno siya para nimo og para sa nako. Ay, pagdali na dito, Chukoy!
Ay, kuyawa sa din kong trabaho eh. Sipit lang gani ko ni mama kasabanan ko. Bida. Wa palang uminta. Kung wa palang umintuhi sa kong boss ang akong sweldo ay. Dugay na kong nangitag laing amo eh. Kaya sahay, dili masabot ang batasan sa ina ni boss. Ay, ayaw na nakagpalit iyang maintenance. Unya, sunod kining gitugon ni boss na akong mga preskong prutas para ni Nubi. Ingon man, fresh milk. Ma, stage on ako. Mularga di ay kanak. Ako magyangyo ni Papa nga may matiman sa pagbuhatong merger sa laing kompanya. Mao ba? Unya ikaw rang usara. Ako lang, ma. Dili man mosugot si Love nga muuban kay tingalig ma-stress siya sa mong biyahe. Og maamong pa niya nga mong anak. Kung mao ka na Alma, amping sa imong biyahe. Mahitungod sa pagsamok-samok niya ni Jack din ni ma. May gihire na ko nga manalipod ninyo. Salamat kaayo. Dili ka man ka magdugay dito. Mga 1 week ra ko dito, ma. Human sa pinirmahay, balik din ko din eh. Nala, sige. Og amping sa imong biyahe, Alma. Wa ka na nalimtan? Ni naman tingali sa akong organizer ang tanan akong gikinahanglan. Kini di ay, wa ni mo kinahanglan. Oh my God! Ang akong passport! Thank you so much, love. I love you. Dili na lang kumatol sa airport, ha? Ayaw na. Bye, love. Manawag na ko ni mo, ha? Magpaabot ko sa imong tawag. Kadiyot. Ma, niyaya mong pang gasto sa imong mga kinahanglanon, Uy, naghuna-huna pamanggid ka na ako, Alma. Kinahanglan, gud ma. Aron malutuan og healthy food ang akong mabdos nga asawa. Okay, di na ako magdugay. Amping, love. Ikaw, sad. Amping, ha? Uy, kadako ning gibiling kwarta ni Alma. Tipigil lang yun na, ma. Sabi tipigan, nga alang man kini sa imong pagkaon. Nga andaman ko ikaw kanunay og healthy foods. Matod pang Alma, pero kadako masad ini. Uy, Di imong tipigan ang uban. nak, sayop man ang inyong relasyon ni Alma. Pero wa na ko'y ikasaway pa niya. Maugit tingali niya nga akong kapalaran, ma. Wa ka ba magkabantay? Timing kaayo ang pag-abot ni Alma sa akong kinabuhi. Timing kay atul gyud nga natatan ka ni anang sakit nga makamatay. Pero may sakripisyo ka. Ay, dili na ta magiskot og sakripisyo, ma. Ang importante nga kauban ko ikaw kanunay sa dugayng panahon. May gani nga, wa na magsusi si ma'am sa akong lakaw. Mamalit para ba kong mga preskong prutas na. Asa mga ko mamalit og mga preskong prutas, no? Hangtod ka ng fresh milk? Di naman tingali presko ka ng baligi na sa muloy. Skang paitan niya kung amo. Kaya tagan niyo ko trabaho na. Pero okay na lang. Basta, siya lay tagiya sa ngimabdos ni Nobi. Nakalakaw na ka sa Alma. Yimingaw naman kong Nubi. Mayon wa na si Alma sila. Nakalakaw na ni sa iyong opisina. Magpalayaw na ko. Gusto ko lang makita sa Nubi. Ingon ini day ang mahiguba. Daling mingahon sa biduhat na mo'y gipitik sa kasing-kasing. Now sa Lex Pino Fly. Migawas na sa kaysa hotay. Ani pala. Munang tawhan ng milaban ng taling. Kisukat yes, Nubi. Di ni mahimo. Ako sila doon. Makatilaw tong tawhanan ako. Okay. Og sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon. Ikaw akong unungan og palihog di ko no mga ka-listeners, mga ka-followers sa pag-subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.